mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin namin, Kuya Gulyat. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay duna ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Pareho mo, mao ni istorya, niadtong karang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Isa man yung yatag na kumigo. Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o kang buutang bata. Og unya pa yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Si Teacher Malipay, kaming mababata, uutan nga bata. Sungay sa Kabaw. Dang Pipoy, sige na. Pag-andam na, alang sa imong pag-eskwela. Ay, noon sa maning bataan, nag-inukto ka na mahinuon diha. Uy, Gardo. Onda na lang kong eskwela. Salbakuta. Oh. Usa, nga naman. Ang alang. Alang-alang, pandawi. Maluoy man kunin mo. Ikaw Ikaw rin na sige pangita kwarta. Sige pa masura. Gusto nta ko matabang na lang ni mo? nya, masurasad ka. Oo. Di pwede. No, di pwede. Isprikitik. Ano man? Nga naman. Oh, daan pa ko. Mo ni pangutanan nimo. Tungod kay mo akong gusto nga focus kasi mong pag-eskwela. Abi nimo dong, misaad ko sa namatay na tong ginikanan. Nga pa eskwelahon gyud ka. Nga makahuman gyud ka bisan man lang sa sekundarya. Kanang high school ba? Oh. Kay murag di naman gyud ko makahimos pagpa-eskwela rin mo sa kolehiyo. Saan mamasurahay naman ko akong pangita. Pero kuya, gusto mo kumutabang ni mo. Oh, sige. Nindot na nga. Kung gusto gyud ka mo tabang, kanang wa kay klase. Pero konting klase, di gyud pwede. Labi na kanang daghang kang turanan, daghang kang assignment. Muna nga, unahan gyud ang imong pagtuon. Nga ba? Sabtan ba ko nimo, Pipoy? Oh, kuya. Oh, sige na. Umihok na. Aron, mo eskwela na. Magdali ko. Kay daghan na rong mamasurahay. Hey, nauntuhan yun doon ko na. Saon, nalangay pa masagod ko sa akong manghud eh. Nagdrama pa nga, di na lang ko na sa mga eskwela. Ay, bata. Hello! Oy! Si Inko Banong. May buntag, Inko. Mayong buntag siya. Kumusta, Inko Banong? Maayo ra kaloo sa Ginoo. Ikaw, kumusta ha? Si Pipoy imong manghud, kumusta man mo? Maayor man, Inko. Naringkamot nga mabuhi. Kung buhi palang unta ang iyong ginikanan, dili ginunta ka mo magkalisod. Dili unta ingon ana ang imong pagpaningkamot. Kayod taman sa ginhawa. Gidawat naman ako, nga mauning among kapalaran, Inko. O kinahanglang tumano na ko nga akong isaad sa among ginikanan.
Nga dili na ko pasagdan si Pipoy. Ay, naluoy ko ninyong managsuon. Sayo in taon kayo mong gibiyaan sa inyong ginikanan. Mga buutan ang inyong ginikanan. Mapinanggaon, unya, kugihan. Anugon, sayo silang gikuha sa Ginoo. Walagiin ko. Pero nahibaw ko. Nga naara silang naglantaw na mo. Dili nila pasagdan. Ay, Tore, sige na inko, hindi na ko magdugay kay mangyawat pa ko. Masig magkakuha ko. Mayo-mayo ron. Mayong paglinaw sa Kadiot Lex lang doon, Pinoy. Suman, inko ba nung? Ayaw paglahos dito sa iluyong bahin sa labayanan o basura. Ha? Kay nga naman, inko ba nung? Daghana ang katingalahan nga panghitabo, Gardo. Sa? Ito nakuha ka basura eh. Sa mga lugay tinikin, hindi ba ako tumali po rin. Wala ko yung kaya sila. Kaya dagan. Dali mo to sila. Ako na sapot umurag. Doon na sila ikatlukan. Bahala to sila. Basta, pamasura ko rin og daghan. Kaya naipalito nun si Pipoy alang sa iyong pag-eskwela. Uy, uso to. Tunay hangin nga kalit lang nilapay. Nigo sa kong naon. Wala, nanglimbaw at akong balibo. Saan ka to? Di ko magpada. Wala to. Padayon ko pamasura. Pasensya na. Kuya, hawan ko eh. Nga naman to siya. Kuya, gabiin na. Napakadiris gawas. Nagpangil ko, Dong Pipoy. Okay na ka, kuya? Ha? Okay naman. Sigurado ka? Ikaw gimpataa ka. Muragid ka, korek kung mangutana ka. Uuy, sigurado ko. Kamantay makunin mo. Nga, magulanan ko. Ha? Ganun nakaingon magkana? Angang, bantayan ti ko. Himantayon ka, ha? Basta ayaw ka balay ka na ko. Okay na ko. Di ko mong tuoy. Sige kay nuktok. Sukad na abot ka ganina gikan nga na masura dito sa babaw. Dito sa tigbaw. Ay nalagab pa makakod, kuya god. Kay labay ako ni mo. Ay. Nag-uulra ko. Kay gamay ra kong kita ganiha sa akong pagmamasura. Gusto ko makatigom alang sa imong birthday. Hapit na imong birthday. Gusto ko nga magkapalit man lang bisag gamay. Alang sa pagsaulog sa imong birthday dong. Si kuya, explicated yung ka, uy. Silbakuta. Ay na kuya, uy. Kay baka man ko nga dili na ta. Makahin mo ana ron. Ilang? Kay, sige lang, God. Imposible naman na. Kayo naman sila sa mama papa. Ako di ay. Niam ko. Pero kuya, nagdesisyon na gani kag pamasura. Hago na kayo ka, o. Kapoy na kinlawas ni mo sa pagpamasura. Nag-uol na gani ka. Nga kanang gamay ra ang imong kita. Kuangon ra sa atong panginahanglan. Panginahanglan. Kalahom na. Kalahom na kayong kanang yung musulti ka ba? Mura na kag di bata. Sunod ra magunin mo. Kalahom na ba di mong manulti bata ka? Nakatunan ko nilang mamagpapa. Yan mo sab. Og kanang kuya, ay lang na problema ha yung converti oy. Bisa mo lang gito ang taong ka ng pangsit dong ba? Malay gamay handa alang si mong birthday. Di ba sila si mamag papa? Ang daman manggit kanila. Inoon, pansit og manok to. Karon bisag pansit malang unta. Ako mahatag nimo. Kuya Sadoy, ay nalang lagi. Nisaad magud ko sa atong ginikanan dong. Nga dili ti ka pasagdan. Panggaon ti ka. Kay wabitaw ko ni mo pasagdi kuya. Ipanggabitaw ko ni mo. Okay raw ko'y handa sa converti lagi.
Ayaw pa dayon sa pag-adto sa tigbaw, Gardo. Pero nga naman inko, kinahanglan ko mabalik dito. Kay gamay ra akong nakuhang basura ganiha. Basta ayaw pagpadayon. Balik sa inyo. Pauli sa inyo, Gardo. Oh, inko banong. Gabi na, oy. Pero nga naman inko, Delikado kayo ang tigbaw, Gardo. Gisumpa kini. Ug ang mga tao naglikay na sa tigbaw. pero naa sa tigbaw nga mong panginabuhi. Isip pa masurahay. Naa sa mga basurang among kinabuhi. Nami magkuha sa labayanan o basura alang sa among pagkaon. O ingon panggasto. Ron sa mabuhi mi. Sa ako nang gikaingon, gitunglo ang maong tigbaw. Ang labayanan sa basura. Busa, delikado nga muadto ka, labi na singon arong oras sa kagabion. Ug labaw sa tanan, Bernis pagyud karon. Sa inko banong gido. O tuo di kanang tunglo-tunglo. Ay tuwa ng tunglo manon. Nadiguang na lang kaining kalibutan na. Mao ka na, inko. Nya mo tuo pa ka na. Gardo, ang kalibutan puno sa tanghaga. Bisan pa man, wa ka maka-eksperyensya sa akong gisugilon kanimo. Wa ka na magpasabot nga dili na tinuod ang tunglo. Way mawa kanimo kung mutuo kanini. Alang laman kini sa imong kaluwasan. Mag-unsa naman lang ang imong manghod kung lakip ikaw, mawa nining kalibutan na kung simba ko, maalaot ka. Lala sige, inko. Tumanan ko ikaw. Mupauli na lang ko. Salamat. Salamat, Gardo. Sige na, pauli na. Ay, malasa na ko eh. Asugatan bigay kong inko banong na. Ganun kang hugot yun ang iyang pagpugong na ko. Kamuato ko stibaw. Din, tuwa mahimutang ang labayanan sa mga basura. Di ko na siya musugot nga. Muadto ko. Pero kinahanglan gyud kong muadto dito kay gamay ra kayo akong nakuha nga basura ganiyang buntag. Gamay ra akong kita kaganiha. Mayo ka nang kay naitrak mo diskargag basura magabi. Mamasin ko na ay makuha nga arang-arang. Kinahanglan ko makatigom. Kinakaduol ng birthday sa kumangon. Di ko matuoan ng sumpa ng tunglo. Dili ko magpadaan ng kahadlok eh. Dili na makatabang na ako. Wadtog ko karon. Mabalik ko. Dili na sad siguro ko makita ni Inko banong eh. Niyan ako sa tigbaw. Wagi ko masayop. Nagidaghang giniskarga ng mga basura. Mayong tawag na ako'y daghang basura nga makuha ron. Nga pwede na kong makwarta. Mingaw man. Wa may laing basurero nga niya karon din eh. Paminaw na ko. Ako rin usa ang niya ron. Ngano ka? Nga namang yun tayo. Mga mamasurahay o magabi din eh. Sakitas kang kumagkoy na pandol ko. Usa man eh. Akong iwagan sa akong flashlight. Tiil sa kabaw. Anong naitiil sa kabaw din eh? Uy! Hala! Patay nga kabaw. Puti nga kabaw. Nganong puti man eh? Nabali puti nga kabaw. O ganong... patay na ni siya. Laro na ko ni Bayo kung patay na pag yun eh. Ala, patay na git ang kabaw. Kaluoy ni uy. Ang sakit ang bigilaw. Bigilaw ang iyang sungay. Tayong pa. Basin og ako lang pananaw. Papadulan ako, be. Ang iyaging sungay ang bigilaw. Hala!
Bulawan ang iyang sungay. Gold. Pero imposibliha sa dinyo eh. Bulawan ang sungay. Ining baong puting kabaw. Patay pa. Murag putol ang iyang usa ka sungay. Oh, unsa karon? Ano? Ang limbahot ang akong balibo. Kuya, huwag na ko kalain siya kong gibati. Grabe kayo. Grabing nabarog ang akong mga balibo. Labi na sa kong tagkugo. Pero, may na lang. Huwag na ko malimti og da. Kining putol na sungay sa puting kabaw. Ala, migilaw na sa siya. Bulawan jud ka ni. Kung tinuod man eh. Nganong bulawan man ang sungay sa kabaw. Kuya. Kuya, wala ko ni mo dungoy. Yan naman, kuyawan magkakuya. Di nakagikan gabi naman. Anong singot mga ikaw? Ikutasan pa dyan ka. Ano di ka? Wa dungoy. Wa ko nyo, klaro kayo o. Singot ka. Nyangos kang mayo. Nilakaw di ka? Niadto ko sa ilang ingkubanong. Mayong pagbuminaw sa Ano naman? Lex Pino. Doon lang ko'y tuyo niya. Mayong pagbuminaw Sa may sa mga tuyo Lex niya? Pino. Agoy, naunsa ni bata Pagkakutik-kutihan ba ni mong bata gawin? Nalagatog na dito balik ko. Sige, lalakaw na. Ikaw di, hindi ka matug. Matukoy. Sige na, mga tug na ta. Sige. Matungog na ta. Walang daw ko makatuog. Sige, huna-huna. Ining sungay nga bulawan sa kabaw. Ang sagid ka ni siya, no? Sungay nga bulawan? Ang tod karon, naglibog ko. Nahasol ko. O sa kaya akong buhaton ining maong sungay, no? Ako bagyag ka ni ipatanaw o sa karabang suwito o mga bulawan. Kung tinuod yun yung bulawan sultihan ako, no? Dako kinigtabang namo ni Dong Pipoy kung mao. Ricardo! Ha! Tiyo! Uwiyan mo dong, oy! Anong makulat ng kapin mo di ay? Di siya pwede makurot. Kalit man lang kag sangpit di agad. Karo na lang. Ngapin mo na akong gibuhat ni mo. Kuya Gardo! Di na ako makuratan. Di na ako makuratan dong. Pilpil mo na nakubahaton gani. Nervyoso na lagi kakaroon, kuya. Pero unsa man to kalit nga gitaguan ni mo. Gidali ni mo gusod sa imong bag. Ha, kuya? Ay, uy! Ay, kakutihan. Naman siya rin ba na ko, kakutihan ba ni mo? Nga, kutawin nung kong kape na ko. Sige na. Naiking na gani, kakapi na siya, no, ha? Kapi na siya. Wala nang nervyoso na kayo ka, kuya. Sige mo na kagpangapi. Maura may mariginot ng kape nung. Saan, gatas, mahal man. Pero ikaw ba, pataka, ang yung istorya, pataka kay sulti. Dili, makanervyos na ako ang kape. Aw. Sinunog na ang kape. Muna'y, gitawag ko kapisino. Kaping Kapisi- sinunog. Kapi sinudok? Mo na. Nala, sige na. Pagputaw na dito. Kaya nalang ko, ikuan. May kining iparis na kay palit ka pan. Paris sa gapi. Nindot kayo. O, kuya, katong pa nga kamunggay. Maong bitaw ni. Kagi. Ako katong balik ko ng kapaw dito sa Tigbaw, no? Sa'yo pa man kayo, no? Wapay tawaran dito. Gusto, balik ko na ko. Kay kuhaon na ko ang usa kasungay nga bulawan sa kabaw. Wala na din ang kabaw. Imposibleng gikuha na yun to. Kada ko ato nga kabaw. O usa pa, sa'yo pa kayo ron. Wapay makakita ato din anugon. Ang usa kasungay. Nugon kayo. May pag ako din itong gibalik gabi ida, gidadaan ako gabas. Ano guna atong usa ka sungay na bulawan, oy? Pipoy, asa ka man? Mangita kong kuya Gardo, ati Gian. Kalit man lang nawa sa mo ganina.
Mga piyon tami niya nawa magkalit. Oy, dong Pipoy, balik sa agi. Ayaw saya-saya, dong. Delikado kay atong dapitron. Ayaw pagkumpiyansa. Pauli na, Pipoy. Nga naman sila, mura magdunag ikadlukan. At saka din ay tabo din sa mong baryo. Oy, Pipoy, balik ka. Oh. Pagdali. Sudin dinis bay. Ha? Nga naman ang kubanong. Pagdali, dali, suda yun. Ha? Nga naman ang kubanong. Nga naman siya din ay tabo. Alisita! Alisita! Badong. Pabida, manika. Pagdag insinso. Badong. Ang kubanong? Ang siya din ay tabo. Pagod! Tayo kayo na wala mo na rin punta mga Delikado kayo ka na. Babata, susunod na doon! Sa itong nabati. Delikado na ko na din eh. Mga matay ming tanan din eh. Ato na ko sa inko ba nung mahapit ko niya. Mangunta na ko. Nga nung nagkaguliyang ang mga tao. Di ang malagi ka din eh sa ilang inko ba nung pipoy. Ako siyang gitawag. Kay naglakaw sa daan nga, maurang usa. Oy, Donggardo, paminaw ka mo. Delikado na kitang tanan dinhis atong lugar. Tungod kay wa na ang banwa. Banwa? Unsay banwa na naisita? Mao kini ang manluluwas ka nato. Manluluwas? Odong Pipoy, ang banwa ang atong manluluwas. Usa kini kabala ang manluluwas. Katungdanan niya ang pagluwas sa usa ka lugar. Usa kini kabala ang mananap o hayop. Apan, subo nga pulandungon nga wa na siya. Siya ang manluluwas ka nato gikan sa mga daotang espiritu. Ito mga engkanto, maligno o mga aswang. Taod-taod ako nakabantay nga nawa na ang presensya sa banwa. Sukad nga ana-anay, makit ang patay nga hayop din sa atong lugar. O, pulos na kini, wa na'y dugo. Tigali og manapasad ang nabuhat ini, inko ba nung? Mananap? Hasta ba ang dugo? Mahurot og kawa? Wa na'y mga dugo ang mga mananap nga makit ang patay, Gardo. Hello, kahadlo ka na, ang kubanong. Nagduda kami, nga gipatay ang banwa. Unsa? Busa ka mo, ayaw ka mo kumpiyansa karong panahona kay wa na ang banwa nga atong tigpanalipod. Atong bala ang mananap nga manluluwas. Asama ka, kuya. Manguha kog saging dito sa may sapa dong. Amay na lang. Atong makaon karong panihapon. Kuya, ayaw kalimot sa gingon nilang ingkubanong nga og ni Nanay Sita, ha? Delikado na ron din sa ato, ha? Dili na angay nga makumpiyansa, Jud. Gawas na kuno ang makaduol nato nga mga dautang kuan dautang kanabitong Unsa man? mga bad ba? Unsa lagi? Elemento. Sama sa kuan sa to, ha? Aswang. Kanang dautang espiritu, ungo, mga tikbalang, maligno, ito mga engkanto, mga basta wakwak. Paminaw ra gadong. Mamayingon. Di man sa ingon nga dili ko motuo sa gingon ni Inko Banong ug Nanay Sita. Pero tingalig karong panahon na wa na oy. Usa pa sa wa pa mo kasi nati o makasugat og sama na daw. Maong kuwang ko sa pagtuo. Pero sige lang, magamping lang gyapon ko. Ikaw din pagamping sa na. Sige na, dili ko maglangay. O kuya. Ay, salamat. Nakapupo kog saging kardaba. Ay, may nanang nilong agon. Mabusog na ni Dong Pipoy ini. Uy, si Tonyo man na. Naghupo-hupo mo na sa diya sa may sagbutan. Nag-unsa mo na sa diya. No, may tao sa sapa. Hala, si Ivana man na. Ang gihop Antonio. Unsa yung buhaton ni Ivana? Ala, kalain. Inanay nga usap ang bayon ni Tonyo. Ala, kalain. Nausap siya. Nanglisik ang iyong mga dagkong bukog o inanay nga na himang aswang. Niitom siya. Baliboon.
ug mitaas ang iyang tamo. Si Tonyo, usa ka aswang. Naay tao? Kinsa na? Iyang biktimahon si Ivana. Mamuha kong ibunan niya. Ayaw hilabti si Ivana! Oh, palayo! Pahawa, aswang! Nakailaw ko ni mo, Tonyo! Aswang ka diri! Pahawa! Palayo si Ivana! Ivana, okay na ka? Ay, dili ko rin kung maayos sa kahadlok. Pero, salamat sa mong paglawas na ko, Gardo. Kung wa ka pa, tingalig patay na ko ron. Biktima na ko nitong aswang. Salamat kay Gardo. Uy, agoy. Gigakos mo kong Ivana. Abdos na siya. Di ay. Ivana, sige na. Hawas na diya sa sapa. Nasabot na ko nga. Manglaba unta ka. Pero kung mahimo, ayaw na. Pauli na sa inyo. Ihatod di ka. Oo. Delikado ka din eh. Oh, sige. O, Gardo, pero isuga din mo, oy. Imong nalupig ang mangtas o kuskan nga linalang. O, napildi mo siya. Nalisang siya ni mo. Nasakitan siya kada bunal ni mo sa gamay ni mong kawayan. May karatil og dagan palayo ang aswang. Nahadlok siya ni mo. Kay bulungan. Mao ka na ang nitabo, Inko Banong, dito sa sapa. O kining putol nga sungay nga bulawan sa puting kabaw. Ako kining gida ni atong higayuna. Mahimo bang pasabton ko ni Mus nang itabo? Inko Banong. Inko, nganong ingon anang imong reaksyon? Tubag ako, Inko. Gardo, ikaw ug ang banwa adunay koneksyon. Unsa? Unsay koneksyon? Mayong pagbuminaw. Unsay buti mo ipasabot, Inko? Ikaw ang napili sa banwa nga mo'y muhulip sa iyang katungdanan isip manluluwas sa usa ka lugar. Ug dinhi sa tong baryo, ikaw ang mamahimong manluluwas sa katawhan sa mga dautan nga elemento. Itom nga espiritu ug engkanto ug ingon man mga aswang. Oh, unsa? Osto si Banong, Gardo. Nanay Sita. Ang maong higanting puting kabaw nga imong nakita sa tigbaw, maukad to ang banwa. Gipatay nila ang banwa. Midaog ang mga dautan. Ug ikaw ang napili sa banwa nga mo'y hatagan sa maong katungdanan. Hinungdan nga ikaw ang iyang gipakita. Ug ang sungay nga bulawan nga imong nakuha, aduna kini talagsaong gahom. Gahom? Oh, Gardo. Tempa. Wa ko makasabot. Gardo, ang bulawan nga sungay mao kini ang naghatag kanimo og kusog. Ingon man enerhiya aron mabuntog mo ang aswang. Nagpasabot lang kana nga ikaw, Gardo, dili kay basta lang nga ordinaryong tao lamang. Aduna ka nagtalag sa unggahom nga makabuntog sa mga dautan. Unsa? Ampingi ang talagsaong butang nga gitugyan kanimo sa banwa, Gardo. Ang tod karon. Dili ko makatuo nga usa ka aswang si Tonyo. Og tinuod gid ay adunay mga linalang nga sama kanila. Karon, mutuo ka na, Gardo. Oo, Inko Banong. Pero unsa naman lang kung doon na say laing aswang nga magpakita. Doon ay mga daotang espiritu o engkanto nga manghasi din sa atong lugar. Unsa naman lang kung maglakaw ko paingon sa pagpauli. Doon na say laing aswang. Gardo, ayaw kalimot. Anaa kanimo ang bulawan nga sungay sa puting kabaw nga mao ang banwa.
Gitugyan niya kana kanimo aron ikaw na ang manluluwas dinhi sa atong lugar. Aduna ka na katungdanan, Gardo. Aduna ka na'y misyon. Ikaw na ang bagong banwa. Karon, dili kay si Pipoy lang ang imong obligasyon. Lakip na ang tibuok katawhan sa atong baryo. Salamat nga, nikaabot ko din sa bahay nga. Huwag mga daotang mga linalang nga akong gikasugat. Ang tud karon. Baya, no? Lutaw pagyapon akong huna-huna. Nakalitan gyapon ko sa pangitabo. Sa usa lang kapag pamilok, mauna niya nga akong kinabuhi. Aduna ka na'y katungdanan, Gardo. Aduna ka na'y misyon. Ikaw na ang bagong banwa. Karon, dili kay si Pipoy lang ang imong obligasyon. Lakip na ang tibuok na katawhan sa atong baryo. Ako gyud. Nganong ako man. Sa kadagang tao dinhi sa among baryo. Nganong ako pa man. O kining sungay sa kabaw nga bulawan. Nga ni karon kanako. Doon ako na kini talagsaong gahom. O konektado kini nako. Sa ato pa. Gamhanan ko. Ay! Unsa to? Nga, nanglibawat akong balibo. Dong Pipoy! Pipoy! Pipoy, usin ito mo! Di na aswang. Ha? Aswang. Unsa? Doray aswang! Hain! Nasa tukaran na to, kuya. Primero, paglilin ako. Usa pa, kunya di duha. Dayon di tulo. Dayon, nanaghan sila. Kuya, nahadlok ko ka. Nahadlok ko. Nga niya sila din sa ato. Shh! Pipoy, Pipoy! Hinayang imong tingog. Ay. Kalma. Kalma dong. Okay. Paminaw na kong banyo, ha? Ato sa itong layo. Sa may kusina. O musyagit ka rin kong dagan. Dagan yun na yun. Way, lingi-lingi. Nagkasabot ka. Oh, niya ikaw. Ikaw, kuya. Ayaw ko kuna-una. Luwas ang imong kaugalingon. Sige na. Ato na sa layo. Bantay yun, ha? Nagsyagit yan din ako. Dagan yun na yun. Kasabot. Oh, kuya. Sige na. Ako silang atubang. Yo, mayo kay may atupang kaganak. Unsay inyong tuyo. Ani ako, aron kuhaon ang bulawan nga sungay. Oh. Ayaw na lang pagdugay sa paghatag nini. Aron magmarinahon kita. Unsay sungay. Wa ko magkasabot mo. Wa ko'y sungay. Hilom! Ayaw pagpabuang-buang bata. Ihatag na kanako ang bulawan nga sungay kung dili ka gusto kagubot. O karoon magmarinahon kitang tanan. Usaban, ihatag nimo o dili. Kaya kung dili, karoon dayon, pati yun kwigaw! Dagan! Dagan! Misin niya sa si kuya. Dagan ako. Kinuha ko. Tabangin mi. Ayaw mi pasagdi si kuya. Ato na ako si Inko Balong. Katapusang pangutana. Ihatag di mo kanako ang bulawang sungay o dili. Ayaw ihatag kaniya ang akong bulawang sungay, Gardo. Ana-anak kaniya ang usa ka sungay. O kung imong ihatag kaniya ang usa nga naakaron kanimo, musamot siya kagamhanan, kaisog, kamangtas. Ug mamahimong alaot ang katawhan, lakip na ikaw ug ang imong igsuon.
Sakupon kamo kaniya. O dili ka na makapanalipod sa katawan kung imong itugyan kaniya ang bulawang sungay. Tingog. May nabati kong tingog. Kinsa ka tong tingog nga akong nabati. Ako kini, Gardo. Ang banwa. Ayaw ihatag kaniya ang bulawang sungay. Makatabang kini kanimo. Mamahimo kang gamhanan kung anaa kini kanimo. Sa imong lawas. Masumpo nimo ang mga dautan. Ubisan unsang dautan nga linalang. Dili makasumpo kanimo. Dili makaduot kanimo. Bisan pa ang mga aswang. Banwa, ikaw di kini ang akong nabati. Usa di ka kababae. Nisalig ko nimo. Suklan ko sila. Matagi nagiban nga imong gunitan. Aduna kini talag sa gahom nga musumpo sa mga dautan. Og ikaw, kung anaa ka nimo ang bulawang sungay, makabaton ka usab og talag sa kusog, kaisog, ug dili ikaw madutlan sa bisan unsay hinagiban o itong nga gahom nga ilang ipahamtang kanimo. Niyan ang sungay. Ako na kining ibutang sa kumbag. Hala, naglagubo na ang bahay. Buot nila kining gubon. Ako na silang gawson. Niyan ako! Bata, sige na. Ayaw na pagdugay-dugay. Ampi na ang bulawang sungay. Naibangon ako. Anong imong estilo? Magpayo-ayo. Aron ko mada. Ug dili gyud ko mututok sa iyang mga mata. Kay mo isulti ni Inko Banong. Ya kung mututok ko sa iyang mga mata. Bata. Siguradong napildi ko. Makuha ko niya. Sige na. Dili ko kini ihatag kini mo. Atiyay. Iko Manong! Tara, magdali! Iko Manong! Luwason na to si Kuya! Oo, Pipoy. Andam na ng tanan akong kinanglanon. Ganyan din na. Og, Sita, ikaw ni bala din ha. Pagbutang o mga insensos ti Bukbay. Oh, Banong. O sige na mo. Ayaw na mo paglangay. Atuan na ninyo Skardo. Ups! Up! Ups! Ups! Kinanglan ko na ako sa pagpatay ang ilang Pangulo. Ako na tubangan ninyo! Uy! Naligol na mo! Iyamtan mo na tiyuan! Naputulan yan mo! Pag nahimo, siya na mo! Sige! Duol mo! Laki pang iyang mga ginsak pang mga aswang. Nahimo sa kining gabo. Gando! Kuya Ganda! Kuya! Kuya! Napukan mo silang tanan, Gando! Kuya! Bidaog ka! Napatay mo silang tanan! Nahimo silang abo! Ikaw! Ikaw gyud ang bagong banwa! Ikaw gayod, Gardo! Dong Gardo, kumusta ha? Naa ka ba daghang samad gumikan sa imong pagpakig-away sa pangu sa aswang? Bibi, tanaw na ko. Kuya, ibinaning pinabukan na ko nga luya o. Ano may nitanong tiyan mo? Okay na ka? Ayaw mo kabalakan ako. Okay ko. Okay gibating sakit. Ako mismo, nahibong sa kusog na akong naangkon. Ingon og sa, huwag gibating sakit sa kalawasan. Bisan pa man sa grabing away na mo sa mga aswang. Hugot ang akong pagtuo nga ikaw ang gitugahan sa banwa nga mo'y musunod kaniya. Ang imong lawas,
Mao ang kusog o hinagiban nga makig-away sa mga sakop sa kangit-ngit. Doon na kayo nabati nga tingog, Inko Banong. Og siya ang banwa, ang puting kabaw. Usa siya kababahing engkantada. Unsa? Tinood ka, kuya? Oo. Og iya kong gigiyahan. Hunghungan sa angay kong buhaton. Paminawa og maayo ang matagpo nga iyang ilitok, Gardo. Kay dako kini og ikatabang kanimo. Dili una ako mo pauli. Ampuan ko una kining inyong bahay. Akong yamyaman alang sa proteksyon nga dili daling sudlon sa mga aswang ug magbutang kitang daan og insenso dinisod sa bahay. Dagkutan kini ninyo kung ania ang mga aswang. Kontra kini nila ang baho sa aso sa insenso ug dili na sila makapaduol pa kaninyo. Maura kini ang ako'y katabang kanimo, Gardo. Wa ko'y kusog sa pagpakig-away. Dali, ato nang sugdan ang orasyon. Oh, ay! Unsa ka ron? Unsan? Siya gitso sa kababay. Nga nung magkakaroon? Unsa makahay na hitabo? Inko Banong, pangitaon na to ang baong babay. Atong tabangan, tingali unsay na hitabo. Muban ko, kuya. Ayaw! Dini ka lang, Pipoy. Muban ko. Delikado. Ayaw pagsaya-saya dong. Luwas ka din sa sud sa bahay. Kay giampuan o giorasyonan. Ni Inko Banong kini. Og ayaw kalimot sa pagdagkot ang insenso. Kung galing dunay aswang nga mo ani. Kuya. Sa kadlok ba yan? Wiko! Kadlok ka ni Bayana, oy. Naunsa man na si Gian, oy. Pero luya sa bayat taon, oy. Naunsa man ni bata, oy. Maing gabi. O siya ni tabo din eh. Ganong nagkagubot ka mo din eh. Yan ko Banong. May langdaw. Usa? Langdaw. O si niyanggaw. Patagdaw sa aswang. Unsa? Ginoo ko. Nang gawas ang isang tanan, Gardo. Gawas no naging kayo sila. Nagsabuag agad sila sa ilang kadautan. Inko Banong. Unsa ko'y katabang ni Gian. Tabangan na to siya, Inko. Dali, manood kita, Gardo. Pagihan sa mga inyo! Nagyayos ko ba daw? Pagyami. Kisa mga kuyo ka? Lala si Gardo mabitaw din. Sige Gardo, agi mo sila. Ay, pagyanin niyo. Ano ba na? Pitong yun ang matanin niya. Pagyanin niyo. Tabangin ni Inko Banong, maluhoy ka. Tabangin tao na akong anak. Napataktan kini siya, sigurado ko. Kahaitig tinutukan ako, Inko Banong. Nakita na ko sa mga mata ang kahadlok diha ni mo, Gardo. Gusto. Nakasabot siya nga dili ka ordinaryong tao. Unsa may lita mo niya, Inko? Nayanggaw siya, Gardo. Napatakdan siya. Pinaagi sa pagkaon o mainom. O kung makasuod na kini sa iyang sistema sa lawas, mahimo kining usak ka piso nga itom o magkaanam kinig katap sa tibok sistema sa iyang kalawasan. O dian ang higayuna, mahimo siyang hingpit nga mangtas nga aswang. Ginoo ko. Diyos ko. Wala, yung tanawa. Nagkala mo kausap ako. Wala, oras ko yan. Inko, tabangan na to siya. Unsa ito mahimo? Gardo, ibutang ang imong kamot sa iyang agdang. Dali, kaya atong yamyaman. Oo, Inko. Nabutang na nako ang akong kamot sa iyang agtang, Inko.
Inom! Isuri kayo siya, Iko. Dili matangtang ang akong kamot sa iyong agtang. Pagkaisog ninyo. Di digit matangtang sa iyong agtang ang kamot. Patiyan ka na niyan! Kanon na mo! Kanon na mo! Iko! Ayaw ko kapos! Yan okay! Iko! Ayaw ko kapos! Iko! Ayaw ko pati! Ang akong kamot matagtang sa iyong agtang. Mawa, nagpasabot ka na. Nga adunay gahom ang imong mga kamot ganto. Ako sang paimnon ining lana. Nanggwada. Pangangahagi mong anak. Tabangi kong pabukas sa iyang baba. Kay ako siyang paimnon ining lana. Iko! Buhay ko kapos ha! Kanon na mo! Kanon na mo! Anak, Jian. Hindi mong baba dahil. Aron maluwas ka. Ibo-bo ko ning lana siyang baba. Natunan niya, Iko. Salamat taon. Pabuton ta ang resulta. Jian, anak, ginoo ko. Usa ka nang iyang isukain ko. Unsa ka na, Iko ba daw? Likido nga itong kaayo. Ang iyang gisuka. Ug murag patay nga dugo. Mao ka na ang hinungdan nga naingon siya ni Ana. Mao ka na ang muhimo niyang usa ka mangtas nga aswang. Napatakdan gud siya. Anak. Jian, anak. Salamat sa Ginoo. Nabalik na ang akong anak. Ikaw ba no? Salamat kaayo. Wa ko kahibaw kung nung saon ko ikaw sa pagpasalamat. Kaninyo, Gardo, dagang salamat. Inko, imong naluwas si Jian. Salamat, Inko. Dili ako nagluwas ni Agardo, kundili ikaw. Ako? Gibati na ako ang kakusog sa imong abilidad. Sa imong paghikap kaniya, wa mo daog ang demonyo, ang sakop sa kangit-ngit. Paspas kayo kining nibuwag siyang lawas, gumikan ni mo, Gardo. Unsa? Karon akong nasuta, nga dili kay kalagsik, kaisog ug kusog sa pagpakig-away sa mga dautan ang imong gihuptan nga hinatag sa banwa. Kundili, lakip na ang pagpanambal, Gardo. Ana-ana kiniktan nimo ang tanan. Gikinahanglan ka sa mga tao dinhi sa atong baryo. Ana Asya, Inko ba daw? Ha? Kinsa? Salamat sa kaayo. Kaputli sa imong kasing-kasing, Gardo. Tungod ni ini, ikaw ang akong gitugahan sa maong kaalam ug katakos ug gahom nga gikan sa akong bulawang sungay. Nakuha na nako ang usa ka sungay gikan sa pangulo sa aswang. Buti pa sabot, maangkon mo na ang duha ka paris sa bulawang sungay sa puting kabaw nga mao ako. Mga bata magkasama, natapos kong asoy ninyo ni simanahon ng aruguluhan. Sungay sa kabaw din nilag sa mga asoy ni Koy Guliat kinitanan sinuwat ni Ate Ingrid Bertodaso. Atong directrice si Ate Martis Farb Albores, ang atong spinner si Kuya Joel Vinci, ang manager sa Bien Aqua. Unya atong sanman, way lain ang tagiya sa Bangis Dishwashing Liquid. Bangis saugaw, sinaw, pas, upaw ang mga plato. Ang mga plato, hadili ang tagiya.
ang mga plato. Unya ang atong audio editor, wala tag-iya og proprietor, si Kuya Ariel Mangkaw. Mao ni manager, mao tag-iya, mao ni tag-iya. Unya, daghan nga problema niya sa Panimay. Duulan nyo ang iking binding drop installation nga namay mutang sa Naga, Babagdos, Lapu-Lapu City. Okay? O kinito na, dalit ka na to sa Arimen Drama!